na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ayaw kong basula, kupit. Ikaw ang angay na kong basulon tungod kay ikaw ang nakaingon nga naglisod-lisod ko sa pag-angko ni Laura tungod kay buhi pa si James o kinahanglang mamatay ka tong tawanan. Oh? May katawa ka lang? Nawa na ang akong gugma ni James. Og di ka mahigawan. Patyon ko si James. Oh. Maayo. Nindot. Nindot nga ako nabatian gay kanin mo, kupit. Nindot kayo. Ayaw pagkatawa haring Akalos. Kay di ka mo lampos sa imong tumungkang Laura. Unsa? Tungod sa nahitabo, dismayado ko sa gugma. Og iamong ko si Laura. Patyon ko si Laura og si James. Patyon ko sila aron patas na kita. Gisagpa ko ni mo haring Akalos. Wa ko makauyon sa imong gisulti, kupit. Sa sinugdanan, sa gipatunog ko ikaw sumama, dili ka na mo'y atong tumong. Ang atong sabot, nga gubon mo ang pamilya ni Laura. Gubon mo ang ilang pagminahalay ug patyon na ang lalaking babag sa akong kalipay. Apan unsa gibuhat mo? Gisupat ko nimo! Gibuhat ko ang imong gisugo haring Akalos. Apan sama ko nimo nga nahigugma og mortal. Imo unta kong gisabot. Tungod kay nagpadaka sa hanggaw mong pagbati! Ikaw ha? Unsa masabday ka? Utong hanggaw ng pagbati mo! Huh. Di na mausab ang akong hukom. Ayaw kong basula kung mapatay kong apil si Laura. Kupit! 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 Tuwa na ang buko kong iksuong kasag. Kinahanglan makitaan ko si Laura pagbalik. Bahala dili ko dayon siya mada sa balagtiki. Ang importante nga ari siya nako. Dili siya may labtan ni Kupit. Mulihog na ko. Ano yung balos? Animal katiking! Ayaw lagi kong pakalitin! Ano yung balos? Buang! Ah! Ay! Dapog noon ko na! Gahi ka ko! Parehas bitaw ang gahi ko! Nanong dos kapit? Ha? Pungutan na dito! Ay, ibaw na ko! Kadungog man ko! Nasukusi! Kibaw, kadungog ka man di ay! Pahawa! Kay doon ako yung una-una. Pahawa! Ikay bawa! Alimatok yung kang dako! Madu! Hari ko ni mong buanga ka! Oo, Deno! Harim di ka! Abin na ko ka kuyari! Ipawa na lang ko eh! Gisapot man! Harin na ko eh! Lakaw na yung diking! Lakaw na! Wa ko mahibaw kung unsaon ko kini sa paggamit ni Lucio. Ug nahibaw ka kung unsaon ko kini sa paggamit, palihog. Tug-ani ko. Kinahanglang magamit ko kini. Kinahanglang mahibaw ko kung unsaon ko kini sa paggamit. Kay atong bangon ko si Dayan. Ug aron mabawi ko kani ang akong bana, samtang wa pa niya mapatay. Unsa, Mami? Patyon niya si Daddy? Oh, Francil, Dili ko masugot na yung patyon ng akong daddy, Ma'am. Dili ko masugot. ingon man ako anak. Ayaw kagool. Tabangan ta ni Noy Lucio. Tinood? Oh, tabangan ko kamo. Gusto na ko makakita ni Daddy. Salamat, Lord. Wala mamatay ang akong daddy, James. Pero gusto ko makakita niya pagbalik. Oh, Francil, makakita ka pagbalik sa imong amahan. Mahibalik siya kanato. Wa pa nimo matubag ang akong pangutanan ni Lucio. Unsaon ko pagkamit ang akong kahom? At tuon ta si Jokol. Jokol?
Kinsa ka na si Jokol? Usa siya sa sinaligan may tungod sa kahom. Og asa siya nagpuyo? Anaa siya sa kinatumyang bukid. Nagtago ilawom sa sapa. Madugay pa day kita. Kinahanglan makuha ko dayon ang akong bana. Kika ni Dayan. Nagbahad si Dayan nga iyang patyon ang akong bana, si James. Anaa na niya ang iyong bana. O ganong patyon man niya. Nga nahigugma magka siya ni James. Dili niya ka na mahimo tungod sa iyang gugma. Gihadlo ka lang. Basta nabala ka lang yun ko, Noy. Sige na. Adtuon ta ka ng kinganlan og Jokol. Kamong ako mga hinanib nga mga kasat. Panggawas ka mo! Pangitaan ninyo si James. Kung makakita ka ninyo ang mga tao og magpasipa ka ninyo, tabangin ninyo sa paglapa sa hait ninyo mga gaway. Ha! Pag tinabagay ka mo! Nakasabot? O kung makita ninyo si James, tabangin ninyo sa pagpatay. O dadaan ninyo ang iyang kasing-kasing kay akong kanon. Sige na! Lihok na ka mo! Salamat. Kinagkakaon lagi taong ko. Magkapadayon ako sa kong biyahe. Kung magkakita ni balik si Laura, malipay gid siya. Kasi Jeff nga, gituhuan na yung laing tao. Mora na si James. Ako, ang iyong tinuod ka ba na? Nalipay ko nga mahal kay ko ni Laura. Usap niya ito. May nangamang nga mga kasagsawin siya. Kadaghan nila. Matabunan ang bildo sa kusikinan. Di na ko makakita sa dan. Palihok ko ang wiper ni sikinan. Anak, nananam sila pagkatagap. Gikan din ako sa kinan. Lagi tumulong. Magpadayon ako sa pagpadagal sa auto. Pero, diin ka to sila gikan. Oy! Unsa pa may gisod atong Lucio siyang bahay, day! Gadali maghata kay ato na totong... Kinsa ganito? Bukol! Bukol, no? Bukol! Jokol, Noy. Ha? Nindutag nga ni Jokol. Jokol man yun, ay! Mayo ang tawag sugdan na lakaw kay layo pamanggato, day! Aron ta mahuman! Unsa pa may ang gisod siyang bahay? Unsa gisod siyang bahay, oy, Ginoo! Wa ko mahibaw ni Wasay. Ada. Waton ta lang una sa makadiyot. Nagsiga na ang makandilang itom sa palibot. Ako unang ipadayon ang ika-11 ka Martes sa akong ritual. Dili ko gustong magpalta ang laing-lang adlaw. Human ining pagpahinungod ko sa 13 o 13 ka mga laang adlaw. Makahimo na ko sa pagdagan niya dito sa ilaw sa dagat. Wa may baho siya kwalos nga kinilang ang pamaagi nga mada si Laura sa ilaw sa dagat. Kami lang si Elastika ang nasayod niini ug ang gahom ni Laura maggamit po sa pabugag sa agianan sa mga bandi. Sugdan ko na ang ritual. Dugaya sa upaw, oy! Nay, magpaabot lang ta. Wa ka to basig panud lang upawa dito. Ahay! Ako, day, no? Gikuyugan tagid ka. Wa gikoy salig atong Lucio, day. Matay, oh! Kita man Ginoo nako. Ginoo! Nagtalam ka na ako, no? Hello, Ginoo! Kung ako magkakita ko tong Lucio, mukusog akong kulba, day. Kulbaan, day, na akong doghan, day. Nay, doghan, no? Nay, Wasay. Oo, lagi, day. Murag parihas na. Unsay parehas ra? Parehas sila kinaya itong Madam Elastika. Murag naong og sapi.
Ang hinon, kitang tanan, mga naong kitang sapi ba? Pero lahi, gyud ako pagbati niya. Lahi ra. Oh, Ay, Noel Rabi, tabangi ko. Ay. Hala! Ay, hala, Ginoo! Hala, kakita ko! O sa manang bahay nila ni Lucio day, ni Aso manang ibabaw nga bahin. Hala! Mura manang dunay kadaob! Hala! Ikaw, Los! Nga nadugay man ka. Nagdaob pagkasos yung bahay, Los? Wa man. Oy, nga anong gaso-aso man to ganina. Pananaw ro tingali tuli mo. Oy, pananaw ra ni Ginoo. Oy, Ginoo! Pananaw ra ni. Pananaw si mong mata. Pananaw sa mata ni mo, Los. layo pa man ka atong ilang gipuy ani Jukol. Los. May mo ba wasay? Ayaw pagsige bugal-bugal. Oy, Tara, wasay. ni badlong ka, Los. Asa? Ngano ako ni utubagas pangutanan ako, Los? Ha? Na kinahanglang tubagon ka para ko wasay. Tara. Ay, maayo gani kay nakahuna-huna sa pagkuyog si tatay ni mo wasay, no? Nila ni mami mo Laura, dog Francel. Layo dito ang ilang adtuan. Ay, layo man ko no to. Nganong mulakaw man sila? Ay, ilang adoon si Jokol. Ha? Jokol? Francel, Ay, Loh, Daddy James! Niya si Daddy James! Nga naitirang! oh, Daddy James! ay, Dad! Francel anak. Daddy James! Buhi ka! Naibaw ka na, Francel. Naibaw ka na ba na yung buhay ko? Oo, naibaw na mi, Dad. Naibaw ming buhi ka. ay, ingon ani manggodong James. Sa dihang nakita ni Day Laura kadto si Dayan nga maoy imong gikalambigit. Nataw sa iyang hunahuna ang pagduda bahin nimo. Mautong ni pauli dayon mi dinhi ug gipangutanan niya si Lucio bahin nimo ug pinaagi sa bulang kristal ni Lucio. Nahibaw-an niya di patay lawas ang among nalubong, kundi bani. Oh, buhay ko. Wa ba mo makakita nga bani lang ang inyong gihaya o gilubong? Ay, ikaw manggod ang among nakita, Dong James. Ikaw nga patay na. Ikaw ang among gilubong na atong adlawa. Abi mo, grabe mong gang kasubo nga gibati ni Inday Laura, Dong James. Hapit na lang gani ni magpakamatay. Gustong maglumos sa bino. Iman-himan di ay to, gilamat ra di ay me. O sibot mo ipasabot? Immortal si Dayan. Immortal ang babaeng nagpakabuang nimo. Og ning bag-o lang, mibahad siya nga iya kang patyon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!